ngano di ayog dili na lang ta masuya sa uban. Pwede raman siguro nga maning kamot lang mo ug inyo ha para makabot ang inyong gusto. Ngano pa man gyud nga inyo pa man gyung i-down ang usa ka tawo nga pwede raman sad siguro na ninyong paningkamutan ug unsa ang naa sa uban nga inyong gikasuyaan. Goal!